Sumao to mga igsoon na ang mga pulong na madungog sa tao na ato ang gi-correct o gi-remind o gi-reprimand dili na murag negatibo ang dating ngadto kaniya tungod kay kini iya nga pagganawaton nga kalmado o ganang dili siya ingon na murag i-personalize kay tungod bunga man sa atong pag-ampo og kini through the enlightenment of the Holy Spirit ang mga term o mga pulong natong paggamiton dili gikan kanato kundi gikan sa Dios nga maoy nagsulti ngadto sa iyahang katawhan. Ug mao na ang trabaho sa usa ka propeta. Sila ang tigpanulti, sila ang baba sa Ginoo. Mao na nga isip mga propeta niining modernong panahon, dili kita magpataka o sulti dayon kung unsa atong gustong isulti kung dili maminaw sa ta. We discern and we reflect and meditate kung unsa gid ang proper or prudent or unsa gid ang gustong isulti sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Kay kita dili man nato ni siya personal na mga words kundi kita nahimong instrumento lamang sa kabag-uhan o sa pagbuyag sa uban para mobalik sila sa ilahang balaan na kinabuhi. So sa katapusan, hinaot pa unta nga dili nato tabunan ang sala og laing mga sala. Ipapriso na gani ni Herod Antipas si John the Baptist nga walay igong ebidensya o walay igong rason. Karon napriso na siya kay tungod nakahimo siyang saad ngadto sa katawhan, iha pa yung ipapatay, papunggutan pag inyag ulo, then halad pa yun dito sa kadaghanan, diya sa bandihado. Kaingon bitaw ta nga naay pag-abuso sa power and authority ni Herod Antipas at mga bahina mga igsuon. Kay kanuman, kay iyang gipapatay si Juan Bautista nga walay kalaban-laban. Karon makaingon ta, kinsa man di ay ang mga modernong Herod Antipas karong panahona. Kung atong namatikdan mga igsuon, may pipila ka mga kabatan-unan nga nahimo na pong Herod karong panahona. Kanang mga nakasinati og unwanted pregnancy, nakabuhat na gani og sala, nagpremarital sex na gani, nagbunga na ang maong sala, karon ang bata nga mooy bunga sa ilahang sala, karon ilaha pa yung patyon sa ilang taguangkan, naunsa may taon na nga ang sala tabunan ni mong laing sala wa na gyud. Mas gipili pa noon sa babaye o sa tao ang mahimong killer na mahimong murderer kaysa atubangon niya ang konsekwensya sa iyahang sala nga nabuhat. Dili siya nahimong responsable. Nahimo siyang irresponsable tungod kay hadlok siya nga di kahuman siya ng eskwela, dili niya makabuot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Then mag-una-unahon ni ng mga gugma-gugma diya. Kung dili ka gusto anak, kung dili pa di ka andam anak sa mga consequences, dili po nato di buhaton ang posibleng mahitabo. Mao maguna god mga igsuon na tungod lagi kay dili na to gusto masikitan atong inahan, ato ang papa, atong ginikanan. Kay we prefer to abort the child, we prefer to kill the child. Mao bagod na ang tudlo sa tong simbahan. Mao binibantayanan kayo mga igsuon ay. Sorry to tell you, daghan na kayo ang mga kabataan karon nga nangumpisal nga baoni ang ilahang solusyon sa ilang mga problema every time nga na magbunga ang ilahang premarital sex. Maayong pasaylo kay mao lagi nga nagbunga ang maong mga pag-adventurous daw nila out of curiosity lang daw unta to, gift lang daw unta sa birthday siyang uyab, then mao to nagbunga na, then wala sila dili pa sila ready nga iyan nilang nagdesisyonan nga ipa-abort na gyud ang bata. Uy, so mao na nga daghan kayo ang mga sala karon na gitabunan na pong laing sala. So naa ang pag-abuso. Porket ikaw ang inahan, porket ikaw ang nagdala sa bata sa imong taguangkan, imuha lang ba din basta-bastahon na lang nga ang usa ka bata nga defenseless
wala kakayahan nga protektahan, ipaglaban ang iyang kinabuhi, imo na nilang patyon na lang. Mao na mga igsoon nga dili nato abusaran ang ato ang otoridad, ang ato ang power kay kini nga posible walay laing nakahibalo. Ikaw ra og ang mananabang ug imong uyab ra ang nakabalo. Pero sa mata sa Dios, wa gid tay matago. Sa mata sa Dios, bisan pag-asa nimo na pagabuhaton, bisan pagdadto na sa ilalom sa kuweba nimo buhaton na ang pagpaabot nimo sa imong bata, kabalugod ang Dios kung unsa atong gibuhat sa tago. Busa hinaot pa unta mga igsoon ko ni Kristo, dili na to sunon si Herod Antipas nga ang iyang sala ang nabuhat, iha pa yung gitabunang laing sala para lamang nga mupatigbabaw ang iyahang self-satisfaction o ang iyahang personal nga kalipay. Na mao po ni natabo sa tuwang katilingban karon nga kabalo na gud ka nga nakasala gud siya. Then pag abot diya sa investigasyon, tabuna na po niya laing pagpamakat. Mao na nga ang hustisya, kaingon ka na ang hustisya dili para sa tanan, para na sa mga tao nga naay impluwensya, sa naay mga kwarta o sa mga ang hustisya para lang sa pipila. Mao na nga gisud na kayo karon kabuton usahay ang kanang tinuod na hustisya aning kalibutana kay tungod ang usahay ang uban mabaryan ra, ang uban nang pwede ra nga bali-balihon, imbis na maunod unta ni ang tinuod, pero pangitaan pa jud laing bikil para ang tinuod matuis, ana. Mao na ang sakit kay nga realidad nga panghitabo sa tuong kalibutan mga igsoon. Nahinaot po unta dili ato ni siya sunon. Kung dili ito dili ato tabunan ang kamatuuran para lang na mahimo nato nga ato ang mga gusto. Sa katapusan mga igsoon ko ni Kristo, hinaot pa unta nga dili man perminti pabor nato ang kamatuoran, pero ang kamatuoran nagpabiling kamatuoran bisan pa man dili nato ni siya pagabuhaton og sundon. Kana. So hinaot pa unta na sa ato ang pagpadayon ni ato ang pagpamalandong karon, makat-on kita ni San Juan Bautista na magpabilin ta nga musturya o manindigan sa kamatuoran, kay ang kamatuoran kini man hinatag sa Dios o kini man maoy bunga sa ato ang pagsunod diha ni Kristo. Busa mga igsoon dinhi nakutaman, ayaw kay mo kalimot na ang pulong sa Dios ang ayon gayud nga pamation o pamadandungan o paningkamutan na mapuy-an. Pulahan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa sapa, kansang ang bunga dili gayud malaya, og timpo sa ting bunga, buhatag siya og maayong mga bunga. Busa, hinaot pa unta, kining tanan na ato ang nadungog o gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala ka nato sa ato ang gitinguha og padulngan sa naging harian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. So mga igsoon, ugma na usab sa pangama sa tong mahal nga Birheng Maria na si Santa Maria na atong gitawag usab nami sa misnon og Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa, salamat kayo sa ato ang mga higala ug amiga diha sa Kainta, sa Baduan Kahandig family, sa Ate Leia or Del Mundo and family, og sa Leia Flores and family, and Tita Barira and family, and Pat Rujas and family. Mayong salamat ug daghang mayong adlaw kanatong tanan. God bless.